parents preparing now para sa binignit karon magpapakaon sa kabataan sa last day of class sa ato ang mga bata diri sa Agman Elementary School. Hello mga dudong, mga inday. Welcome to my channel, ang Good Store ta. Karon sabay ta magpakaon ta sa ato ang mga bata dinhi sa Agman Elementary School. Last day of classes karon, kung ato silang pakanon. Tara, sabay ta. Dinhi lang sa Good Store ta. Tara. Muni mga active parents. Abtik mo luto og binignit. Abtik mo alsa gatas. Abtik mo luto binignit. Wow. Dili na makuante, dili na mayabo? Ama. Ha? Dito kay gabok naman. Ah, gabok. Ah. Ay, maulang. Sige, expert sa bato. Sige, bato sa daw. Cowboy kayo ni mga. Ni Girl Scout. So, duha ka kaldero ato ang lutuan. So, duha pag kasugangan. No? Pwede lagi. Puli-puli? Sige, dugay mo man. Ano na meron sir? Isa no? Ay, sige, tama. Isa diri as ano batos. Nanay mga kinagod, at least kikagod na no? Asukar. Lalami juga ayon ni kay kanang daghang asukar. Tamis gibe ng gusto sa bata. Karlang kani usa ni kamote. Kamote ug sir. Oo, kambalang hoy kamote. Subag mo na lumot anong kumpiyat. Pangantin ko ni Masalog. Mga dudes, today is June 24. Happy San Juan, everyone. Last day of classes. So, ang atong lutuan, ang atong mga kabataan, ug binignit ato ang magfeeding taron magpakaon ta sa kabataan. Kaya 3 weeks nga sila nga naa sa eskwelahan. So, nag-enjoy sila nga naami face-to-face diri sa Agman Elementary School. So, nagpakaon kita og binignit. Anya, good morning. May kay nakalaag. Oh, wala na vaccinated na ni sila mo nang nagluto pa og kuan, boosted na sila. Unsa, asa manigi? Nani butong? Apilan og butong? Ay wala. Wala dyan. Oh. Ada na lang giduha na lang og kuan. Hambal nga gamay. Dili na lang ang kuan. Kato di na jud makaya to didto ang naluto ng isa. So unsa dayon na ipaulahin na? Ay. Oo. Ano na? Sagol. Lami unta to. Good morning. Naunta to ko ano kanang di na mag-awas. Tulutanan. Mama nalay mo kat-kat kaya pa man si Janjan. Ay, nagkupras. Kaya pakuanan na itong butong ang ibinignit. Kumusta naman ni? Katong na human na lakaw na. Human na daw si ma'am. Dili lang ipon kang Okay ra iyang kuan? Asukar, ma'am? Mer.
Mercy. Tamis, ma'am. Basta kay tamis. Kulang? Kayo yung panaluto. Ano pa, wala na. Kamata mo dito kay Mang Genevieve, sir. Kuan. Sige, sige. Oh, yun ang mga maestra. Asa mong face mask ni? Sige lang daw. Pag human na kinder, tama na nimo ha, makahurot pa ka ani. Urutan. Hurot ha. Akina. Salamat tawon. Ay, liog-liog na good. Ay, karang isa. Basta kitang ison lang yun para kung anong mga bata. Lami kayo. Yan, kay Talutin. Grade 1 po ni grade 1. No, grade 2 na daw, ma'am. Grade 2. Tama dito nakita nimo. Asa naman lagi suot imong mask? Kinder sa kinder. Lami. Tamis. Isa man lang, Sophie, tamis ang kuan. Tamis. Dili. Padugagag asukar. Tilawi, lami. Ang mask. Lami na. Mo pa na itong kain na, ma'am? Anak pa si Ma'am Gina, lami, dili. Ano daw ba bata? Dili. Ipakaon kay Dagsa. Grade 6 time. Asang mask ni mo? Wala. Nadira, suot. Dili na sabi ko mga sa wala na linya. Sa naglinya ra gid. Pero saman, kumusta ato ang binignit? Lami man sir. Kumusta man ang kuan? Ang paminaw nga naka face to face ang mga bata. Nakapahuay kag module? Gamay. Gani, salamat kaayo. Salamat sa pag-atiman sa binignit. Kumusta po din yung kuan? Kana nga face to face na ang mga bata. Mas daghan silang naibalaan. Gani no. Nag-enjoy ang bata sa school. Enjoy kayo sila sir. Napa di chocolate. Sige. Nya, kumusta man yung mga expert sa binignit diri dapit? Okay na. Iga. Mao ni ang mga tiglukdo sa mga gatas, maupoy tig binignit. Wow. Lokdos Nutriban. Diri ra ko mangayo ron makaon ko diri. Wow. Nakuha na ko, ma'am. Kumusta ang binignit? Lami? No, lami. Very good. Lami, kasi Roy. Nanay energy inig practice no. Nakakaon na tanan og binignit. Lami? Nabusog. Very good. Dugang pana pa dito. Kinsa pa may mukaon? Moadto niya dito ha. Sige. Gi kaway-kaway. Nag-enjoy mo sa klase, sa face to face? Opo. Opo, very good. Great. Nya, kumusta? Nabusog mo? Lami ang binignit? Lami. Okay, bye-bye. Kung gusto pa mo kaon, apa dito?
Grade 3. Oh, kumusta man? Lami ang binignit? Nabusog? Kumusta ang pag-eskwela? Okay ra. Last day na karon no? Very. Namoy nahibalan wala? Ay, very good. Oh, kaway-kaway din na. Yay! Okay. Oh, kumusta? Nagkaon na mo, binignit? Busog? Busog. Lami, dili. Lami, kayo. Nya, kumusta man imong pag-eskwela, no? Kumusta man imong pag-eskwela? Nag-enjoy ka diri? Dagan kay nahibalaan? Kabalo ka mosulat? Ay, very good. Kaway-kaway dali. Grade 5. Kumusta man imong eskwela? Okay lang. Asa mas gwapo long ang mag face to face or mag module ka? Unsa man ang nakanindot sa face to face? Ha? Dili kapoy ang face to face. Ang module. Kapoy sunod. Dili mag-enjoy pa ka no. Nag-enjoy ka diri dagan kay nahibalaan. Unsa may imong feeling nakita nimo imong mga friends? Alipay. Okay. Ace, unsa man imong maistorya Ace sa ato ang pagpakaon og binignit? Kami. Kinsa imong pasalamatan? Dali. Mga teacher, Dali. Ay long, unsa imong pasalamatan? salamat sa mga teacher. Kay nagpakaon? Opo. Di practice din mo dito. Gani. Sige. Salamat sa nagluto sa mga binigay. Sige. Ikaw lang, dali. Sige, salamat. Salamat sa nag-lep. Mga mama. Mama, pasalamat, message, dali. Salamat po, sir. Yes. Kumusta man imong experience pagpakaon diri, pagluto? Singot, pero busog. Noon sa man imong kilay na normal na? Tato. Ha? Kani Jun. Kitchen. Ha? Gamit na gulay sa sponsor. Napagwapa dahil ni si Analy. Kasi na pagwapa ingon ni teacher. Kawa din nagwapa pa ani. SP? Meanwhile. Okay, daghan kayong salamat sa ato ang mga parents nga mingtabang nga nagluto sa ato ang binignit para sa pagpakaon sa atong mga kabataan. Dara, binignit nga pertin lamia. Lami kaayo. Thank you very much. Thank you for watching.